Grabing baha kagabi gumikan sa Baguio o usa ka low pressure area. Ilabihan kusuga sa uwan kagabi mga higala. Makapungog ang daugdog nga nagasunod-sunod. Dinhi napitas tagbilaran ilabihan ka kusog sa uwan. Pero nga nun dito sa tubigong ipang-anon mang ilang mga sinina ko na dito. Okay. So atong aninahon ang lakat sa itong panahon. Mayong adlaw kayong tanan. Welcome back to another video. Wow! Look at that, guys. Okay, so last Sunday, last October 11, 2020. Nay bagyo niabot din landfall diri sa Mindanao. And then, grabe kusog ang ulan diri sa sa mong lugar, diri sa Tagbilaran City. Kusog kayo ang ulan diri sa Tagbilaran, din affected kayo ang subdivision kay wala mo kunitarong drainage. Mo kunitarong drainage system ning among subdivision which causes nga nagbaha. So, karon, ano mo problema muna na mo hinlo atong kuan balay na mo ni sunod ang tubig mong. Nabaha na mo mga bedsheet, unlan, mga kortina, usa pa mo uban diha ang mga cloth nga ano mo sa mong balay. And then karon nag-search ko sa mga pinakabarato nga kana laundryhan diri sa Tagbilaran City. Pinakabarato nga the best ka laundryhan diri sa Tagbilaran City. And nakita na ko ning Compute Mall laundryhan. So karon mo to sa lugar kay magpa-laundry ta atoy pa-laundry nito mga karga mo na to pala. Mo to pa-laundry. So ato ni pa-laundry karon. Ato ni pa-laundry dito sa Compute Mall laundryhan. Kay mo man ni nakita na sa Google nga pinakabarato and dool nara sa heart sa Tagbilaran City. Ato sa Remolador Street. Pasensya na if wala kayo ko-upload sa mga videos karon o mga vlog tungod kay klase na may and also busy na kayo sa online class. Okay, kanina po na dapita na sa Wisdom. Nagbaha din po ni diri pagyagi. Ayan na, may klaro ning drainage ko sa Tagbilaran gud. Bawa ko sa apa ni masulbad. Ayha pa ni masulbad di ka ting eleksyon na. Ano na ho, gabaha dira ho. Di na kaagi ko na mga sakyanan na dapita. Okay. Nanata Compute Laundryland. Okay. So, nanata diri sa Compute Laundryland. So ito i-discarga sa netong panglaba. And make sure magsuot og mask. Open itong cortina. Ha? So si ate atong kuhan guys, karang siya in charge sa mag-laundry dito. Yawa. Pumudong mo pa-laundry mo dito sa Compute Laundry sa Remolador. Pakita niya si ate Marlene. So, mudong mo pa-laundry mo diri sa Tagbilaran City nga barato lang and reliable. Dolo mo ani Compute Laundryland. Compute Laundryland diri sa Remolador Street sa Tagbilaran City. Nada kayo driver. Maneng! Anak na mura, anak na dura. Siyawan. Ajan.
Nay, gitu ni El ka oh. Karam, kaadyaw lagi natig. Ha? Ano man day? Kasakay mama. Adyaw lagi. Agay. Wa ka magdapat yung lansang daw. Gats ka cellphone na match. Gigamit na Nandiyo siya sa Facebook, bay. Gigamit na anak ba? Ha? Yawa. Adyaw lagi tay binuang dia. Facebook na kay. Yawa. Saan pa Facebook? Bot, igor ba? Hey, saan pa Facebook? Ambot, igor ko subay-subay. Adyaw lagi binuang dia. Ito na miray. Akamot. Sikat ka ba? Adyaw lagi tag. I-promote si mong tindahan. Promote. Tapos iatang ni mong tinda atong Hey kids, got to go now. This is me zooming out. Masa panalita na di. Sakay ka na mo? Tawa ka yung gara. Muhits ka? Ayaw ba? Sabi ka? Tumigbod. Muso mo, bot. Sigo ta? Nami lakwon ti bibi. Daddy, musunta na. Muna yung mga sikat. Mga sikat diri sa Balilihan. Sir, sikat. Kasi baka ni mo tilita. Nilita. Oh, ang ila. Gopahag pa nga, no? Kajapan. Ayaw ba? Tara. Sama ka. So, mo na yung style nga tubil diri sa bukid, guys. Kailangan magsodo. Magsodo gasolina sa litro sa coke. Oh, shit. Oh! Tilita! Lapit ka! Musikat ta ka natin. Okay, so manatag tubil. Itong plano rin karon kay matuta sa bod. Kaya na ituyo si Tibiray. Uy, ano sa mong mas? Ay, papriso rin po. Taga, nagbulta oh. Uy, mas oh. Ay, gana. Ano sa mong gida? Tinas baboy. Nanwakwak ko to. Ha? Nangwakwak ko. Si Wakwak. Si baboy. Buwang gagigol. Babuyay mo to? Dinalit gano'n to. Oh, pinalit mo. Sa sawang. Buwanoy. Agwan, wag ka kadyan. Karon mga habal-habal na punta. Ano Madabal. mga pasahero? Taka-taka naman. Wala may itok si imong nanay, anak. Oo, tanay butang. Oo. Tawa, tawa. Ay! Kanina mo. Sapa. Eh, buwak. Video. Anak na si Cirilla no? Si Paano to? Pinta, habal-habal. Ay, lahat si Cirilla. Best friend ni Mama. Nagbaligyan din sila ng mga gulay. Yawa din ito pasahero. Oh, ikon, Gcash. Kachan? Gcash raw pite. Salamat. Oh. Good job, this is Tilita oh. Dara bring house oh. Say! Kung nakaila. Laki na uban. Bye-bye! Pla na nga! Ano na? Pla man eh. One. One. Mata. Right, left. Left. Dirito sa usa ka vlog na mo katong kami nilang game. So Tibiray na po itong kuyo karon guys. And also kauwan nun eh po no. Etag din na bubundak. Bubundak ni TBB. Andot kayo mga basak oh. Kanera? Lapas ito. Mati, minda man ay! Wala kayo mo trabaho. Ano na ito, hidungan na to. Balay. Ituyo si Tibiray. Video. I-share. Pasawa rin ko yung Marcelino. Uy, nabusing na doon. Way, lugar, lakawan. Ngayon lang kayo, waka mo uban lang kayo. Huwag sa resulta oh. Kitawan mo ay. Linaw eh, butosan silonggin eh. Way, klaro na humod. Lakawan.